Guys, manghuha mi ganas kay amang itanam unjang mudto. Samangita sa kudarigo. Pasyon kay basig nay hinug. Tuminanay og ganas kay amang ipananam. Mo dapat sa juta ba? Mo siguro. Mo siguro nay wani unod kay man mo dapat sa juta. Wa lagi. Wa may punuan dato mga pungan ng katay raman ni sidya. Mao. Mau di ay toram na punuan tu laju jadi ada laju orang kuan na ganas. Tay lagi des. Dinaer na kuan ni sobras katambek siguro. Subal dito tamo na wa man mo dapat. Uy na may discourse unahan guys. Nay disco dunan. No ko sa baron. Diadahan tanos. Hananay. Kato bago ta. Kana may nga na. Kana lagi manghuha ko ganas kari dia manggisahon ni. Pero lawudon, lami ni lawudon guys, batangan o kamunggay pod. Parisag kamunggay ba. Okay kazo. Ba ano ni katamo. Sa ilihinay? Gari mga dira kay nga nagtanong. Mga jihon. Maura. Kinani mo. Maura nga mangunod din sa garang nagkaa. Yang mga kamuti. Guys. So pangaingas na nay kanang nainig tanom guys, lihian sa kuno kay arong mangunod siya. Mga ko de. Dilihian kay mo man sinaanda na madaris buhol nga lihian ba kada magtanom mo na jay lihi. Wanda ni ko no mo. Ha? Waning bukbuk. Sige ba na sa rapon madir? Bilang naman ni pagsalino no. Ngano ka ni si Jangi? Ngani man? Ako masag naman ni gudod nas kay mo unod na gini. Basig mo unod na kado ka dyan. Kuan no, lami ka yung mga ganas. Guys. Nada na ini. Damnan makaputo bulang huy. Ato santam nang inganay jata pang kuan nagbulang huy. Katong maghinluan das nang agi guys amo tong tamnan og kamuti ja libutan ra og bulang huy. Yun na unod din kay na. Oh, habatan na po nay. Basta kaning ukdo-ukdo na nay unod. Na ni ko ni mo unod. Na tambek man sa padung na dato pa babaw. Ana. Lami maganahan kog nay daghang ganas kay tanan ba nay? Kani katay wali unod di pamaha. Eh, kuan nga mo unod din sa kanang katong katay nga ning dapat sa duta. Unod man na. Ang akong pasyon na hinog. Wow, yes, hinog oy, ang tagtangan. Na guys. Passion is real. Yes, daga mang kuha dia. Passion. Naghanang kuha guys, passion. Guys, magtanong mi dari og kamuti. Na dana na mga tamnan og kamuti janas mga daplin bulang huy amang itanom. Nada siyo ning tunga na dar siyo hinlo na dana ka jang pwesto guys ta siyo to. Yo. Kaway-kaway naman dyan. Oo, kaningag. Oh, dahil may magtanam og kamote guys. Diya, Papa Gabriel. Sa duha tuloy nga na dyan na mo. Hala, nakalimot ko sa pala pa. Lagi. Mo na sa mga itanam guys. Mo ni katong mga ginanas nila father og ni mother. Passion. Mo na passion guys. Pasa ko kuan sundang upala. Nok ato pa dudu ang haling nok kaya masugba ka nok. Guys, mga antak pasyon. Niya. Tamis. Tamis. Niya oy. Mungkul ko sara. Tamis. Mia. Tanam guys muna dia. Magdana ko ito og kaning was kamote. Ini guys. Daghan na kay kuan butangan na daan tagtulo ka buok kada kuan puno. Nga naman guys basta mananong mo kamote butangan na daan. Pero kulhan ba tansa nato og sigo bagatang ganas. Di ba nagbo na natang ganas pa? Ha?
Laman sad kinay daghang bildo guys na daghang nakos pa pag Abril. Isud nagbuho pa. So magtanom na ko guys. So na siya ako anong guys, nagmukan agduta pero di mabantakan nagatanom. So dinaro pa na siya, lamig inta. Okay. Ang ramang kuno padarohon yung sa pag-Abril. Pero humok na guys kay gibudlong naman yung pag-Abril. Alam ang dagmukan agduta. Tingnan namin sa magtanom guys. Kung anong diha. Da tulo na si Zaka kani tulo ka ganas. So tanginaan na si Zaka nato guys. Puna nato na si Zaka tangi arrange nga na. Tanong dia man tabuna nato. Siyempre kanang dinagmuk ka juta tang tabon karon di si Zaka mabuntukan. Mo nang adagmukan gud guys. Nara siya sa zona nakaadyo. Kaya ron kamuotang pananam bitaw. Wala pa tay magulay puhon. Unod ay pud kaloy Ginoo magkadeng ag tag-unod. Yes no. So yan siya nindot ka sa tanawon kinumbado. Muna sa gingan guys kumbaduhon. Kumbaduhon. Ano man taon nigdi ni pangakaos manok. Okay, so dahil na guys, nakatanom na ko og upat ka puno. So kanila hangi pa kuan ninjo. Kanila hangi pa tanaw ninjo. Ikan dito nga refa babaw. Tamna na. Handog mo kun sila kay dagkaguang. Dagkaguang. Kiraghang wati pa, pwede ra tamang anda ni pa mong wati ga managa pa, labong tay taga datong ati. So pa. Hinay naman ta ka narabay bildo. Kung magamit yung sundang guys, kinay bildo. Bakul sa mga lahap nila dati. Samat ko pala doon yung taon. Yo! Kamuti! Kamuti! Kaya natay ganas! Utan makakaganas! Utan taganas! Munod. Puhon! Naliwatan. Kalite. Kaliting kamuti. Kaliti ni, kaliti. Tawag na ng kamuti ha guys, kaliti. Dako ko anay mo dito yo, dako na. Talihuman. Talihuman na. Sana all. Anak ko pahinuon. Kamay mo saging pananam, nananam si Yuyo datog saging guys. Ay kaon. Modo na naman eh. Yo. Puhon mangunod, magdengang alat to sa parisa ng manok, ni masuroy. Ang manok na si Pisuroy. Bit ka ng isa. Yo. Labadyo na natin. Tabadyo no kuno Yuyo guys. Tabadyo ng Yuyo kuno manok kay mang isugbay, pares na mo dahil kamuti puhon. Uy, lamin tag madaro pa ni. Daro ka pa. Atong imo kay madaro kay way gamot. Mais yo, mais. Yo. Mais. O kana lamig na. Lamig na kay mais. Nada kay binhi. Alit. Lamig og mais no. Ko. Ato. Kanira na. Di na. Tabang. Ngayon guys, abuni. Kahinay-hinay. Ay, banghan na gani. Sagot sa paglapog. Sagdala na dubdube. Dubdube. Nalagi ana mo dubdob. Lagi. Ana man dubdub ba? Mahurot mo pa siya ana magdubdob. Mahurot ka ka dyan. Kuan man pa siya. Ka dyan. Dari si dubdob dari wat na. Banghasyo sagbot kay ram baga akajo. Sa nga na sagbot tayo. Sa nga na sagbot ta? Aram daghan no. Baga akajo. Buwak ang gano'n na. Kung na. Na buwak lagi karon sagbot naman nino. Muna buwak na sagbot. Go, mo na buwak yung anahin mo na sagbot ron. Buwak na. Sagbot. Agi mong taong nabuhi na. Buhi nagtaong. Buwi naman siguro. Majo. Mas manok yun. Wa ka kaas manok. Okay. So yan na guys, kumbaduhon.
Ring pamutang guys. Yung mga ganas. Ganas-ganasin. Para natay harvest na ni puhon. Puhon-puhon kalayas Ginoo. Natay utan gulay. Okay. Aloy lamang kong yuyo. Nasama dagagtang kay gipuspusang yaya. Nagdama-dama naman po siya yag sugod. Uy laman. Guys, marag kasag-kasag na rong uwan na. Magkasag na siguro ni. Nandiyan namin magtiwas dari. Sa mong kamutihan. Ano pa? Manilong ta pa. Magkasag na ron. Si, kapag ko. Kasag na uwan. Dada na yung mga tubig. Na guys, ano pa? Kasag na uwan guys. Balik lang ko sa dani pang harvest sa palidya. Uy! Lawan! Nag-gukol bis uwan. Nag-uwan. Daghang harvestunan nga palidya, mang-harvest ko palidya guys. Ang init na guys. Labay ra man itong uwan na. Singko kang sa amin kining uwan. Magkadang init, so balik namin itong tanam sa ang kamote. Balik namin tanam na rin sa kamote. Unsa mang-harvest ko karon og palidya, yeah guys. Wala agamang palidya. So aning harvestan karon. Oy. Tapod. Nabisan na to guys kay arong makutan na ni Ron. Sakto kadyo kay to na may nakumpra nga. To na may napalit nga itlog. Parisan ni na mo amaning tortahon. Tortahon. Kisahon butang nga itlog. Kami man ni guys butang nga itlog. Kani za. Kalami na butang nga egg. Na. Harvest na po nag-appeal kay kani di naman jud ni si Jamudak. Ngani naman jud ni si Ja. Hanang tangtangon. Kalau magand nga daot ag mga kuan guys, murag nga daot ag kanang nganda ni palidya. Okay, dada guys, takakazo. Takakazo ko mong harvest eh. Diba? Oh, diba ang sayo. Good. Naman nag-harvest og apil guys, ag kaninga ni na ni kay di naman din si Jamo kuan. Ani man ni bitaw sa buti na ganan sa guys zapadung na sa mudug na sa wala na chance kani mga nga ning tag-asun si Ja mga lami pagpurma mo ni mudug ay pero dako naman ang harvest na nato so mo na ni gahang tanan nga na harvest guys dia. Uy, thank you Lord. To Ija. Grasya gikan sa kahitasan. Salamat ka sa Lord. Harvest me mo ang palidya. Gilihian na nila mo siya guys. Wala na lang ako mag-video paglihi. Sa kay nanzay lihi dani.
Dahil na may gamay nga kamutihan guys. Puhon mo daghan ran eh. Daghan nagganas na ni puhon. So ay ko budlong guys. Kaya ito pa mas papagabriel nagkuha pang inday. Ano si Zana? Ang bildo. Ang karapli ng mga bildo. Ito na yung panglambog na tuskuan. Ha guys. Lamig dyan sa gamitan. Pero kag-agi ba? Hait ka guys. Hait sa gamiton. Dari pa sila sakit sa kamot baka ni kay hamis man siya. Lami siya ikudlong. Sumudot. Yes. Kuan. Ganas papagabril guys. Kuha na sa kimi-kimi. Lamay siya sa abundulo na. Humok. Iuwan man gad kari durot man ang humok. Lamay siya ba? Ganyan. Yes. Tamnan pa na magdani Karlan, manguha kag biso pa. Apo na tamnan pa na magkarlan dari guys, nes nga ba yan na. Wala yung mga utanan palidza, tangag idlok. Tangag itlog. Yes, harvesting our palidza. Dara pa daghang udlo taga mong kon, lukati. Magluto sa midares amang palidza, para paniud to. Para paniud sa mga person. Yes. Ang palidza, agasar ka buka sa mga agisahon, tangalog itlog, kabuok, okay, sa kanyo. Ang mga ginisang palidza, para paniud to. Okay, mikos-mikos na yan. Mikos na guys, mikos-mikos. Okay, pagkataran sa anak, karong humok siya ba? Vlog mo diha guys. Nga naman magluto guys, gusto o nakahay, ako magluto, halda ang krambulon, isa na ilunod. Okay. Wow, warang lami guys. Hanggang mo ginisang palidza with egg. Sadaan, para paniud to. Libre na dyan guys, sa palidza. Basta mananan lagi natay libreng gulay. Yan dari sa atong garden. Madayo to na mi guys, kay nighuman ato na pud mi datos among tamnanan. Kay magtiwas mig tanom datos among kamuti. Na guys, nahuman na mi og tanom sa among kamuti. Di Oh. Kaluyan din is Ginoo makaunod ni. Guys no. Ginoo na mantigo na sa mga tanom. Ya. Oh, dapi karlan. Karlan nga to padong lumbay dari kamuti nga to padong na guys. Wala ako nag-video ka nag-charge manggod ko. Hagi pa pull ag cellphone so karon ako mag-video nga nahuman na. To na. Natugikan. Hanto dari kamutihan. Ugma bulang hujan ako nupad. Tiwas na pa ni ugma danig tanam og bulanghoy.